Tos ka mga bus drivers ug konduktor sa Davao City Overland Transport Terminal kundikot ug sa Bahada Terminal sa syudad ang gipailalom sa drug test ning milabayng adlaw subay kana sa Uplan Harabas 2025. Sa interview sa XFM Davao kang Philippine Drug Enforcement Agency 11 Assistant Regional Director Christy Silvan gibutyag nga tig-usa gatos ka mga drivers ug konduktor sa Dikot ug Bahada Terminal ang gitarget nga mapailalom sa drug test ug giklaro nga adunay tukmang silot ang nagpaabot sa magpositibo sa maong drug testing. Kani mo Uplan Harabas, yearly na nato ni siya ginahimo, no? Usually ginakandak ni karon nga panahon undas. So nag-start last Tuesday sa Tagum City and then kahapon sa Dagu City and karon diri sa Davao City. Pag once na positive na sila diha, ang katong urine specimen nila undergo pa to siya confirmatory. Makita ninyo nga na may LTO. Pag once na positive na diha sa to ang initial test, automatic i-confiscate na nila ang license. So dili na gid sila makabiyahe, sir. Ang LTO na, sir, ang hatag og sanctions. Suportado sab sa mga bus drivers nga sila si Bernie Rauto ug Wilmer Intong ang nahisgutang aktibidad alang sa luwas nga pagmaneho sa kadalanan. Importante po kayo para safety tang tanan. Mga pasahero, safety po. Sa sunod nga mga drug test, sir, willing ka? Anytime, anywhere. Okay, salamat, sir. May itong mga drug test para safety sa mga pasahero ba nga mang biyahe karon nga kuan. Ang uban mo gud, wala kadlok bitaw nga mo padagan bisag wala. Sa pinalong sa illegal program. Anda mo pa drug test. Sa Pikas Bahin, dungan sa gipahigayong Uplan Harabas sa PIDEA, nagpahigayon sabog inspeksyon sa mga pampasahero ang bus ug van ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board 11 sa pagpanguna ni LTFRB 11 Regional Director Nonito Llanos III ug gipasabot ang kamahinungdanon niini alang sa luwas nga biyahe sa mga pasahero. Una sa tanan sir, ato yung tanaw ng unit no, kung worthy ba. So tanang parte sa unit gikan sa ligid, wiper, suga, mga brake lights and brakes. And not only that, ato pong inspeksyon ng mga papeles sa mga bus units to make sure nga legal ang tanan nilang ibitbit ng mga dokumento gikan sa LTFRB, ilang insurance gikan sa LTO to make sure nga ilang biyahe legal. Nasayran nga subay sa Uplan biyahing ayo sa undas kun kalagkalag 2025. Hiniusang gipahigayon sa naasoy nga mga ahensya uban sa LTO ang maong mga lakang aron masiguro ang hapsay ug malinawon nga biyahe sa mga pasahero nga luwas kining makaabot sa ilang destinasyon ug masilibrar ang paghinumdom sa ilang mga mipanaw nga mga minahal sa kinabuhi. Mga katropa, aron kanunay kitang healthy, mag-Zantone Vitamin C alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Marvin Ebano, XFM News.